Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tibuk Pilipinas, Tibuk Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis atong panagubanuban sa programang Isyu sa Masa. Ano may kala nag-Webes, so gapit sa 22 na di bulan sa Mayo 2025. Kumusta mga suki na tos kahinan at mga suking tigpanubay. Sa gapon kami ng hinaot nga nakakamus may panglawas kapiskay kadasig sa kinabuhi samtang mag-uban na may kala. Alang sa laing episode no Sam sa ito ang programang Isyu sa Masa dinis sa 90.7 Love Radio. Nga malunggan mabati sa ito ang Facebook page ang June Bersamin Isyu sa Masa. Good morning sa tanan nato nga mga suking tigpanubay sa mga nagkadayang barangay. Mga kaprobinsyahan, syudad, o kuman pagdapit nga nabot sa ito pagsibya nini mga orasa. Kuman ang mga panghinahon na makasungasong nga punta sa ito ang gihambin nga mga problema sa matag adlaw mga bahay. Ito ang mga ka-ISM, mga ka-issue sa masa. Good morning na lamang ka natin. Paki-like and share and give your comment. Mga greetings mga bahay din sa ito ang programa sa ito ang Facebook live aron nga makapaabot ta, makapaambit sa ito ang mga hisgutanan magagipangtuki matag adlaw din sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Well, pipila sa ito ang mga hisgutanan karong buntaga. Manila Mayor Isko Moreno admitado nadakog natabang kaniya si Vice President Inday Sara Atol sa kampanya. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang political arreglo giyamiran sa Vice Presidente. Isyu sa masa. Isyu sa masa. 90 billion pesos nga pangbayad sa mga congressman ni kung gibulabog mga higala sa campaign manager sa alyansa. Aba? Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang mga uniform personnel Duterte pa rin subay sa resulta sa local absentee voting. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Tupad akap AX ipaundang ni Senator-elect Panfilo Lacson. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Senador Reza Ontiveros nagpanayag sa iyahang interes nga mudagan sa pagkapangulo sa 2028. Uban ang mga line-up sa mga presidentiables o vice presidentiables sa nasod Pilipinas. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Supreme Court nagklaro sa bag-ong desisyon nga dili angayang tanggalon o prisuhon dayon si bisan kinsang empleyado sa gobyerno nga napamatud ang nagpositibo sa illegal nga drogas. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kanagawan pa may kala. Kami kalangkob sa tuwang panagpulog. Dini sa programang Isyu sa Masa sa
90.7 Love Radio. Akong subliyon adlaw karon nga Huwebes, kapit sa 22 na bulan sa Mayo 2025. Uban yung alagad bata-batas kahanginan June Bersamin. Sa way paglangay mga higala dinhita sa istorya nga the boat is sinking. Resulta daghan na mga higalang mga kabag-uhan milagro ang naitabo karong mga panahuna sa esgutanan sa atoang gobyerno o politika. The boat is sinking. Una, reconciliation kuno matod ni Pangulong Bongbong Marcos ngadto kang Vice President Inday Sara. Ikaduha, ambak pa rin na si Speaker Romualdez ngadto sa mga yiluhan o gibiyaan na mga higala ang iyahang mga hardcore sa Kongreso nga parot sa baguhay pa lamang nga piniliay. Ikatulo, at tumbling na si Alyansa Campaign Manager Tubi Tiangco mga kaigsuunan ni minatay na nagmiyaw-miyaw na mga bay sa tinuod nga dagan sa kwarta o politika. Agaray. Sa laing bahin, Senator-elect Erwin Tulfo daw, katamblingo na. Samtang Senador Ping Lacson, mausap. Katamblingo na po mga higala. Sa laing pang bahin, ngano kahang manambling ni sila. Wa na'y numero mga higala sa Senado ang mga kontra ni Vice President Inday Sara. Alright. Ato ni mga higalang himay-himayon. Usoron ang tumbling balingbing nga istorya because the boat is sinking. Now, una, diri mga higala sa istorya sa reconciliation. Dili matod pa ni Vice President Inday Sara, ordinaryo ning muingon kang sorry. Matod sa Vice Presidente, mag-sorry ka lang kung ang imuhang sala wala nimo gituyuan. Sorry because hindi tinuyo. Di ba? Ana mga higala. Laking 80s, 90s guni si Vice President Inday Sara. Uso man na atong panahon na. Sorry dahil hindi tinuyo. So, mao na ang naapod sa iya ha. Mag-sorry ka kung wala nimo gituyo. True accident, no? Wala mga higala nimo giplano. Not premeditated act. Pero kaning ilang gihimo nga gikidnap mga higala, gisercumvent ang balaod aron lang madala si Pangulong Digong. Accident ba ni? Or premeditated act? Kaya mao man ni na-mention mga higala sa ato ang Vice Presidente. No? Ikaduha, ang pagpasiugda sa impeachment batok kaniya, accident man na o premeditated act. Wala man siguro'y accident na mga higala because it passes through our mental faculty. So meaning, ginahuna-huna tagid na. Gina-ensure na to nga mahitabo and therefore that is a premeditated act. Giplano gyud. Di ba? Mga tagbago di ay ka sa mga mupirma nga mga congressman og 150 milyones ka pesos. Bugti lang sa pirma mga bay. Unya mo yung ka nga accident lang to. Or unsa pay laing term ana DJ Sweetheart, coincident lang to. Accident or coincident lang. Dili premeditated. May plano man nimo unsaon paghulbot ang pundo, unsaon pag-inganyo ang mga congressman nga mopirma sa impeachment batok sa Vice Presidente, unsaon pagplastar asa himuon ang pinirmahay, unsay mga repercussions ngadto sa mga dili mo pirma. Those are premeditated acts. Di ba?
So karon mo yung sorry. I never sa to sumpay anak DJ Sweetheart, paborito mo ng kantaha sigurong DJ Sweetheart. So, ingon ang Vice Presidente, sorry ka lang, unta, kung wala na ni mo tuyo. Pero, bisag asa nato lilion, bisag sa buslot sa kasilyas nato lilion, di man gyud masulti nato nga coincident or accident lang mga higala para mawala ang huna-huna nga giplano gyud, premeditated ang nahitabo para madawat nato ang sorry. Di ba? Para muto o mga kaigsuunan ang ato ang mga naminaw karon. Di ba? Na ang mga higalay statement, no? Kanos ata pwede matod ni Vice President Inday Sara mangayo og sorry. Be? Ang sorry ay para sa mga bagay na hindi sinasadya. Kapag sinadya mo, ay dapat magbayad ka. Ayos. Ha? Be. Usabasin og nasayop lang ta mga higala. Aning ato ang gipaminaw karon, no? Unsa Vice President ang sorry? Be ato paminaw be? Ay para sa mga bagay na hindi sinasadya. Kapag sinadya mo, ay dapat magbayad ka. Ayan. Magbayad ka. Wala naman po niingon si Inday nga pag sinadya mo, sinadya mo, ikaw ang sorry. Diba? Pag sinadya mo, ikaw ang sorry. Pag hindi mo sinadya, sorry tayo. Pero dahil sinadya mo, ikaw ang sorry. Kani mga higala ang naimong tubag sa Vice Presidente. Labot sa gigawas no nga interview ni Katunying. Ngadto mga higala kang Pangulong Bongbong Marcos nga reconciliation. Kagapon pa ato nang na-mention mga higala nga ang reconciliation kung naalay level of disagreement between two or more parties. Mere disagreement lang mga higala. Meaning, there is no injury. Wala pa mga higalay attendance sa injury. Gikan sa lain-laing party. But if you inflict injury, if you inflict harm ngadto sa lain nga party o ngadto sa imuhang kaatbang, wala tayo hisgutan na din hang reconciliation. You have to ask forgiveness. Maghinosol ka, repentance. No? After all, dili lang man kang Inday Sara, Vice President, kang former President Digong, nakasala ning mga tawhanan ni. Una gyud ni silang nakasala ngadto sa mga Pilipino. Now, unsay sala na sa mga Pilipino? Gipanglimas nila ang kwarta sa mga Pilipino. Muna'y unag yung sala. Hastang Bulawan nga dugay na kayo nakatambay mga higala. Bali duha ka container van nga Bulawan, apil nga gilimas ani nga administrasyon. Muna'y unang sala. Ikaduhang sala, nang limas na sa kwarta sa gobyerno, wa pa'y gihimo nga mga proyekto. No? Ikatulong sala, giilad ang mga tao nga kunuhay na ay pang-apod-apod nga hinabang pero gigisara di ay sa kaugalingong mantika ang mga Pilipino. Dinang puntuha, masulti na to, nga dili pwede ng reconciliation. You have to ask forgiveness and make a repentance sa imuhang sala.
dili man ka pwede mapasaylo sa mga tao kung dili ka maghinulsol, kung dili nimo dawaton ang imuhang mga kasaypanan nga nahimo. Di ba? Kung sa ka mapasaylo sa mga tao kung muingon ka lang nga reconciliation nga nakabalo ang mga tao nga dako kaayo ang imuhang atraso ngadto sa ilaha. Ha? Pausa ka mapasaylo sa mga tao. Probably, si Inday Sara, tao raman po na. Maybe, for political reason, mapasaylo ka niya. Ato lang ingnon. Sa ingon anak mga igalang perspective, mapasaylo ka niya. Pero, ang mga Pilipino, kay usara man si Inday Sara sa mga Pilipino, murag lisod kayo. Unya, moingon ka lang karon. Sige, reconcile ta. But, how about ang imuhang atraso ngadto sa mga tao? Unsaon na lang to? Isubak nato appeal, i-package nato dinha sa imuhang gipangayo karong reconciliation? Mao na nga tungod si Inday Sara as Vice President elected by the people. Bisan pa o gusto niya mga higala personally, dili siya makadecide in behalf of the people mga higala nga adunay gibatyag nga kayugot, adunay gibatyag nga kalagot tungod aning hinimuan sa mga opisyalis nato sa gobyerno. Dili na lang ng isyo nga namalit og boto, gigamit ang kwarta sa gobyerno. Kanang paggamit mismo sa kwarta sa gobyerno, nga gigisan nimo sa kaugalingong mantika nga kunuhay, tabangan ka sa gobyerno nga kunuhay, ang gobyerno maayo kayo kay manghatag og kwarta, pero ang tinuo di ay kwarta ra di ay sa mga tao, mao gigamit daw gigisan nimo ang mga Pilipino sa kaugalingong mantika. Wa pay labotong apil sa kwartang inyuhang giharbat nga inyuhan ang gipangbulsa ka. Kay matod mga higala sa Alyansa Campaign Manager nga si Tubi Tiangco, 90 billion ang gilaan ni Speaker Romualdez mga bay para pambayad sa mga congressman nga mopirma sa impeachment sa Vice Presidente. O batok sa Vice Presidente. Bahin-bahin, tag 150 million ang pirma. Pero buragwa daw ni mga higala mamaterialize, kay mura og nag-alanganin ang presidente mga kaigsunan. So nahanging daw. Mao na to'y dako kaayong puhunan kay nag-iyahay manggod ni rong alyansa og pangitag rason kung anong nangapildi sila. Ningon ang alyansa nga ang rason nga nung nangapildi ang mga senatorial slate gamay na nakalutsar mga kaigsunan sa ilahang planong 12-0 tungod kuno kay si SAP Anton Lagdamio nag-apil kunos politika ilabi na dinhi sa Mindanao. Di apoy Ronald Llamas mga higala nag-float pog istorya nga napildi ang alyansa tungod kay wala giduot pag-ayo ang mga isyo batok sa mga Duterte like extrajudicial killings, kining dapig sa China, o ang isyo sa impeachment batok kang Vice President Inday Sara nga nagsumikad sa 120 million pesos nga confidential fund. Muna ingon ni Ronald Llamas. Mao daw napakyas ang alyansa sa milabay nga eleksyon. Pero kung paminaw nimo ang pamahayag sa campaign manager sa alyansa mga higala nga si Tubi Tiangco, iyahang gimong rason nga daw ang kapakyasan nagsumika dito sa 150 million nga gipromise sa mga congressman nga mo pirma mga kaigsuunan alang sa impeachment sa Vice Presidente nga daw nahanging muragwa mahatag mga higala. Nako. Mao na wa makapurma ang mga congressman bisan og mga hardcore ni Speaker Romualdez sa Kongreso tungod kay na-short kuno ang budget mga higala.
mao di itong atong una. Before sa campaign, nag-promise og tag 10,000 si Javi Campos din sa 2nd District sa Dakbayan sa Davao. Nahulog na lang mga higalag 1,000. Kay na short di ay base giparsyalan lang mga higala ang budget, mao nga wala mga higala makaigpo bisan ang mga hardcore katong kit-an nyo squadcom kaniadto. Mao mo yung mga hardcore, di ba? Ayaw ng mga hardcore nga nakit-an ninyo sa mga porno kay delikado na. Burrito na ni Chip Dante. Mga hardcore nga nakit-an sa porno, mga movie. Katong hardcore nga nakit-an na to sa Quadcom, mao to sila. Nangaparot mga kaigsuunan, kay grabe sigurong pasalig adto, kay napasaligan lagi sa 150 milyones mga higalang talent fee. Sa pagpirma, talent fee ba'y tawag na to, ana? Kay di pirma, notarial, dilipot, sagrado na, para na sa mga abogado. Amot o say term na to, ana mga higala, kung ang mga taga-PDP pa istoryahon, sohol na dyan. Sohol. Sohol ang tawag, ana. So, mauna mga kaigsuunan ang mga nagkalain-laing rason nga napildi, ang Alyansa Slick. Uban pang mga rason mga higala, unyang tataod sa tuang pagbalik din sa programang Issue sa Masa. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin ang epekto ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ dito po sa Mindanao. Ito yung linya kung saan nagtatagpo ang hangin from the northern and southern hemispheres, kaya't mataas pa rin po ang tsansa ng malalakas na mga pag-ulan. Sa Luzon and Visayas, andyan pa rin ang epekto ng mainit na easterlies. Yung hangin po galing sa silangan, medyo maraming moisture, kaya aasahan din po yung mga sagditang mga ulan or mga thunderstorms. At base naman sa ating latest satellite animation, wala tayong namamataang weather disturbance sa paligid ng Philippine Area of Responsibility at wala tayong inaasahang papasok pa na bagyo hanggang sa katapusan ng Mayo. Ngayong araw ng Huwebes, asahan pa rin po ang halos katulad na weather conditions dito sa Luzon as yesterday. May kainitan dahil po sa easterlies at fair weather conditions naman umaga hanggang tanghali dito sa may northern and central Luzon. Partly cloudy to cloudy skies naman dito sa bahagi po ng southern Luzon. Pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, partly cloudy to cloudy na sa malaking bahagi po ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, at sasamahan lamang po yan ng mga mga paulan at mga pagkidlat, pagkulog na usually nagtatagal lamang po ng 1 hanggang 2 oras. Temperatura natin sa Metro Manila mainit pa rin po mula 26 to 35 degrees Celsius, habang sa Baguio City naman 18 to 26 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan, asahan po ang pagbuti ng panahon umaga hanggang tanghali dito sa may northern and central portions, habang sa may southern part mataas pa rin ang tsansa ng mga pulupulong ulan at mga thunderstorms umaga pa lamang. Dito po sa Visayas, umaga pa lamang may tsansa na ng mga kaulapan at mga sagditang ulan sa may timog na bahagi po ng Negros Island Region and Central Visayas, habang natitirang bahagi po ng Visayas, fair weather, maliwalas ang panahon lalo na doon sa may Samar provinces at hilagang bahagi ng Panay Island, may tsansa rin po ng mga saglit na ulan at mga thunderstorms sa hapon at gabi. Temperatura natin sa Puerto Princesa mula 25 to 32 degrees, habang sa may Metro Cebu steadily mainit pa rin po mula 28 to 32 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, magbaon pa rin po ng payong, asahan pa rin ng mataas sa tsansa ng ulan dahil sa ITCZ. May tsansa na ng ulan sa may Caraga Region, Davao Oriental, Davao de Oro, timog na bahagi po ng Socsadgen and Bangsamoro Region, kaya't asahan din po kaya magdala po ng payong, minsan malalakas po yung mga paulan dyan. Habang sa natitirang bahagi ng Mindanao, mostly cloudy skies sa umaga at malaking bahagi na po ng Mindanao ang magkakaroon ng kalat-kalat na ulan at mga thunderstorms, minsan malalakas po ito. Kaya mag-ingat pa rin sa banta ng baha at pagguho ng lupa, and make sure na coordinated tayo sa ating mga local disaster risk reduction and management offices kung kinakailangan lumikas dahil ilang araw na po na malalakas ang mga pagulan doon. Temperatura natin sa may Zamboanga City and Davao City, posible po hanggang 32 degrees Celsius. Kahapon, araw ng Miyerkules, nakapagtala tayo ng pinakamataas na heat index sa may Dagupan, Pangasinan, 46 degrees Celsius. Sinundan pa rin ng 45 degrees over Lawag, Ilocos Norte, Apari, Cagayan, and Pili, Camarines Sur.
Habang sa Metro Manila, pinakamataas pa rin ang 41 degrees sa may southern portion, habang 39 degrees naman sa northern part of Metro Manila. At ngayong araw po ng Thursday, halos katulad pa rin po na init ang mararamdaman dito sa Metro Manila. 39 to 41 yung maximum natin. And then highest heat index pa rin dito sa may Northern Luzon, sa may Dagupan, Pangasinan, and Apari, Cagayan, posible hanggang 46 degrees Celsius. Base naman sa ating heat index map, maraming lugar pa rin po dito sa may Luzon, Western Visayas, and Samar provinces ang posible makapagtala ng delikadong level ng heat index na 42 degrees or higher, particularly sa mga kapatagan, sa mga coastal cities and municipalities po natin. So make sure na hydrated pa rin tayo at magdala po ng protection sa init from 10 a.m. to 3 p.m. kung lalabas ang bahay, gaya ng payong at sombrero. Para sa mas marami pa at detalyadong heat index forecast, bisitahin pa rin ang bagong.pasa.vost.ph/weather/heat-index. Para naman sa ating 4-day weather forecast, simula po sa Friday hanggang early next week, that's May 23-26, magpapatuloy ang epekto ng easterlies at intertropical convergence zone. Sa ibabang bahagi ng ating bansa, mataas pa rin po ang chance ng ulan dahil sa ITCZ, malaking bahagi ng Mindanao, plus some portions of Visayas and Palawan at some point in the next 4 days, magkakaroon po ng minsan malalakas sa mga pag-ulan, on and off po yan, kaya't magbaon pa rin ang payong kung lalabas po ng bahay, at mag-ingat pa rin sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Dito naman sa natitirang bahagi ng Luzon and Visayas, andyan pa rin ang maalinsangan na tanghali at mga saglitang ulan, dulot pa rin ng easterly. So ibig sabihin, in the next 4 days, malabo pa rin po tayo mag-o-onset po ng tag-ulan sa ating bansa dahil easterlies pa rin yung umiiral na weather system natin dito sa Luzon. Asahan yung southwesterly wind flow, yung hangin galing dito sa may West Philippine Sea, magsisimula around May 29. And then magbibilang pa po tayo ng 5 araw na dapat, bukod dun sa hangin na nanggagaling po sa may kaliwa, dapat may tatala din tayong substantial na ulan sa may western sections of Luzon and Visayas. So again, at the earliest, mga unang araw ng Hunyo tayo makakapagtala ng onset ng tag-ulan sa ating bansa. Nasa normal pa naman po ito na dates, no? Usually nasa first 2 weeks, nasa normal onset po tayo ng rainy season. Sunrise natin is 5:27 a.m. at ang sunset ay 6:19 ng gabi. Yan pa rin ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, pag-asa ang magandang solusyon. Alright, balik na may kala diri sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. I-check nyo orasan, 16 minutos na, nakalamay, human ang alas 7 sa buntag. Dirita sa ito ang NBA update, no? Finals na, conference finals actually. No? Kagahapon, nagdula mga higalang Oklahoma City Thunder o ang Minnesota Timberwolves. Gilampaso mga higalag, 26 puntos ang Minnesota Timberwolves, no? Dito sa home court mismo sa kininga Oklahoma. Wagyoy dag-anan mga igala ang Timberwolves. Bisan si Anthony Edwards, ang ilang star player mga bay, naglisod og kamadag puntos tungod sa grabe nga depensa mga bay sa kininga Oklahoma City Thunder. Nakit-an pod ang weak portion, no, sa kininga Timberwolves nga mao ang ilahang bench, no. Bugtong si DiVincenzo lamang ang medyo active kaayo sa kining bench nila. So gamay ang punto sa bench may gala sa Timberwolves. Onya na limit pod ang ilaha mga starters mga bay inungdan nga natamukan gid sila og 26 puntos sa Oklahoma City Thunder. Now, kung imo punta naon mga higala ang Oklahoma City Thunder, medyo balanse, no, ang ilaha mga higalang points sa ilaha nga mga starter og labaw sa tanan. Maayo kaayo ang contribution sa ilahang mga bench player. Maayo ang tone sa ilahang depensa o sa ilahang opensa mga higala. So, ugma, aton tanawon kung makabawi ba, no, ang kining Minnesota Timberwolves ni Anthony Edwards, batok sa number 1 team, no, sa kining Western Conference nga Oklahoma City Thunder. Samtang karong adlaw sangka na sab, no, sa Game 1 Best of 7 series gyapon sa Eastern Conference ang Indiana Pacers batok sa New York Knicks. Now, home court ni sa New York mga bay, magtakos din si Haliburton og si kining Jalen Bronson mga kaigsunan.
So medyo kanang balansyado ang kining pustahanay mga higala, pero daghang pagyapong nagpabor sa kining Indiana tungod lagi kay nindot ang naset nga tone of defense sa Indiana Pacers niini mga higala karon nga season, no. Unya balansyado pod ang distribution sa mga points sa ilahang mga key players. So ang New York favorite mga higala, no, sa kini nga mga artista, dako ang venue, favorite po sa NBA, kay dako og income mga higala, pero ang grabing bash karon kang Jalen Bronson tungod kay maayo daw kayo mo drama sa hardcourt. Tawad balik ta man lamang pipila ka mga pahinumdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Balik na magkala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Sa gapon yung musalagad, June Bersamin. Wala ito bambak nga ito sa pagpanayon sa ito ang mga isgutanan karong kabuntaga. Ako lang magalang timbayaon si Ma'am Elsa Cute. Napitan ni sa may GSIS. Ma'am Maricel Plaza Humawan. Napitan ni sa may Memorial Park. Marco Santiago, good morning. Naminaw may karon din sa may Barangay Bukana, Galanog-Lanog. Si Beth Ranoco Humawan, good morning. Naglanog-lanog sa dire sa may Hanginon Morales Compound. Og paminaw sa isyu sa masa mga balita sa Love Radio. Thank you so much. Sa mga taga Barangay Matina, Dumalag. Diya sa may Dumalag. Kusog po kayo ta din ha, mga higala. Si Pupoy din si Big sa ilahang bulkat. Nagalanog-lanog po sa may bago applyan. Ito ang dakbayan sa Davao. Ma'am Rosalyn Lagondi, thank you so much. Paki-like and share lang sa tuaga programa. O hatag mo sa inyo hang mga komento kung sa inyo ang ikashare sa tuaga mga isgutanan dinhi sa Issue sa Masa. Alright. Anayon ta mga bahay. Dinita sa istorya paghihapon aning the boat is sinking mga higala.
Di na ma-question ang bakpare na gyud si Speaker Romualdez. Dito na siya nitapon karon mga higala sa mga ilog ngipon. No? Tungod kay siguro sa iyahang una-una mga higala, wa naman tay klaro aning alyansa. Wa may nahitabo no, sa alyansa. So, adto siya karon nagpalandong mga higala sa mga yiluhan. Dili kay ta ana mga kaigsuunan interesado tungod kay kapila naman ang yiluhan mga kaigsuunan gilampurnas. Karon lang man naay nilutsar si Kiko Panghilinan o si Bam Aquino nga gikahibulong pag-ayo sa daghang ihap sa mga Pilipino. No? Nakaingon ang mga Pilipino og pero unsa man naa naman doon mao naman na mga higala ang resulta sa election, although na ay mga gifile nga mga protesta mga higala tungod sa mga pagduda nga naay mga program machine aning Miro kaning ato ang mga higalang automated counting machine brand Miro mga higala na meron talagang kababalaghan sa resulta sa election. Now, dire kang Ping Lacson, expected naman no? Kay si Ping Lacson matinik din sa politics. Kabalo siya, asa siya mga higala mo lugar. But in the end, nasa iya mga higala mga decision making, di gyud siya ma-presidente o ma-vice-presidente gihapon. Bisag usaon niya mga higalag plaster, bisag unsa siya kamaayo mag-ambak-ambak mga higala, murag maglisod gihapon siya. No, kung mga ambisyon siya presidente o vice-presidente. Ang nindot karon kani si Erwin Tulfo, kay lahi na pud ang iyang tunada mga higala. Daw katamblingon na pod ngadto kang VP Sara. Atong una, hasta ang iyang mga igsuon, way ko kaluoy mutira sa mga Duterte. Labi na ni Simon Tulfo nga ipadeklara gani unta dire ni Professor Roger Balanza sa Council og kuyog atong isa ka broadcaster mga higala, no? Persona non grata tungod sa way puas nga tirada batok sa mga Duterte. Pero karon si Erwin Tulfo mga kaigsuunan daw nagpangita na pog linyada aron makatambling na pod kay mo man kinaiyaan ning mga Tulfo. Kung kinsa mga higalay na as pwesto, yang huna-una o ilang huna-una pag nasa pwesto na kwarta, adto na sila. So, ilang una-una nga burag mabaliktad namang gyud ning isol karon sa administrasyon. Mabaliktad namang gyud ning tinai karon sa administrasyon. Burag adto namang gyud ni paingon ngadto kang Vice President Inday Sara, una-una na taanig palinyada. Ana pud na mo linya-linya, no? Mayang ingon ta kagahapon, careful dapat si Inday Sara anang mga linyada-linyada, onya kahuman, mosulod ng mga kritiko sa mga Duterte kay nakalinyada na ang mga panuhak mga higala. Kay karon pa lang usa ingon ni Tulfo, atong tanawon ang kwan, pero wala gyud wala gyud daw mga higala basya ni kwana. No, kay gasamok-samok lang daw na may gala ng impeachment. Maupod mga higala si Ping Lacson. Mauna ni mga nakita na tong premise sa mga statement aning mga politiko mga higala nga kaluksohon na because the boat is sinking. Ganong kinahanglan nga mutambling sila ngadto kang Vice President Inday Sara. Of course, because the boat is sinking. Kinahanglan mutambling sila to save their own neck. Muna na akong istorya kagahapon pa. To save their political career, especially si Tulfo o si Ping Lacson.
na ay unom pa katuig kay bag-ong na-elect mga higala. And on the process, on the event mga kaigsuunan sa mga political activities, mugawas nga si Inday gyud ang maimong presidente, asa sila pamuniton? Adto sila sa kangkungan. So, helpless sila. Wala sila'y choice mga kaigsuunan. Mura silag mga bana nga under sa asawa, walay choice. Dili pwede makapamili kung manglababa o manglampaso o manglungag. Luuyas banan. Why choice? Himuon nimo ang tanan nga trabahoon din sa balay kay under ka ni Mrs. Kay choice. Ingon ana ang naitabo karon ni Lacson og ni Tulfo mga kaigsuunan uban aning mga katamblingon pod nga mga taga-alyansa. Walay choice. Kung dili ka karon mo ambak be atong tan-awon. Nag-full swing na ang mga Pilipino, nagpadayag na sila sa ilaha may galang pagsuporta sa oposisyon. Sa mga Duterte. Unya, magpagahigahi ka din og ilong, magpagahigahi ka din og bag-ang. Moingong yung kang away, ayo ang mga Duterte. Mahimo kang kontrabida sa majority sa mga Filipino. What will happen to you? Although mayong kang dili man ko re-electionist karong 2028. Adto pa man ko sa 2031 nga eleksyon sa midterm. Dito pa man ma-expire ang ako ang term. Lagi. Pero kaning 6 years, taas kayo ni. What will happen to your political career? What will happen to your promises during the campaign period? Mahatagan pa ka o proyekto, okay lang si Tatay Digong kaniya to, kaya bisag kalaban tas politika, kung nindot ang imuhang mga proposal, imuhang mga giplano nga mga proyekto para sa mga Pilipino, he will not veto. Oh, go ahead. Okay na. Pero, ibahin nyo si Vice President Inday Sara. Matinik ito. Matinik ito. Lahi siya. For so long, di ba, nabantayan na to. Hilom kay siya, grabe ang mga verbal attack. Aning mga irumbuang mga higala ni Tambaluslos. Hilom na siya. Karon na siya medyo nakabaton o kaisog mga higala. Now, inyuhan nirong kuanon, kana bang ipiton nga ang mga tao naka-full swing na ngadto sa mga Duterte. Naa na sila'y number sa Senate. No? Nga klaro mo suporta sa iyaha. Ikaw karon magkontrabida ka, unsay mahitabo sa imuha. Basin niya magsige na lang kag pasweldo din sa Senado nga wa kay nahimo para sa imuhang mga constituents nga mga Pilipino. Mo na dangatan nimo. Because criticizing aning gusto sa mga Pilipino. Kabaw naman tag kinsay gusto sa mga Pilipino. What kind of brand of leadership ang gusto sa mga Pilipino? Di na magyuda nato may gala pwede piyungan. Duterte mangyuda nila ang gusto. If you will go against that, you are going against the tide. If you go against the tide, unsay may tabo sa imuha? Malumos ka. Political drone. May tabo. Drone ka. Malumos ang imuhang political career. Now, kanang giingon nga reconciliation mga kaigsuunan, dili na sayon. Kaya ang istorya mga higala, dili lang may tungod sa bikil sa politika, sa ako nang na-mention kaganiha. Ang istorya din na ay kawat nga nahitabo, na ay mga binuang nahitabo, dili lang ng mga propagandas politika ang nahitabo. Okay lang na kung maora na. Pero tungod kay naka-inflict na mo og harm. Dili lang sa mga politiko like Inday Sara. Ang harm nga inyo ang na-inflict, na inyong gilimas ang kwarta sa mga Pilipino
unsaon na ron yung pagbalik. Nagsige mo himo og mga balaod, mga measures nga makakolekta mo og buhis sa mga Pilipino, human ninyo gikawatan, inyo na pong pabayron mga higala og buhis. Unsang klasing tao mo, unsang klasing leader mo. Unang dili na to mabasol mga higala ang mga Pilipino nga muduyog yun para sa mga Duterte o sa mga gipang-endorse mga higala sa mga Duterte. Why? Because it becomes a public knowledge na mga higala kung unsay nagapangitabo. Thanks sa SOCMED. Atong una, wala pa mga higala ay social media. Wala pa social media kaniadto. Di kayo updated sa mga panghitabo. But because of the ramification mga higala sa technology na anay social media, makabaw na ta kung unsa ang dagan sa mga panghitabo karon. Hasta nang ilahang mga binuang dali na lang kaayo natong masayran. Tungod mga higala sa social media. Bisag unsaon nimo og tabon-tabon social media, ang ordinaryong tampulano mga kaigsunan makabalo. Masayod sila. Unsa man binuang aning tambalos-los gyud. Dali kayo na update ang mga Pilipino paghingan ni Vice President Inday Sara anang tambalos-los. Nakabalo gani dayon ang mga Pilipino kinsa ang iyahang gipahinungdan mga higala. Why? Because of the social media. Ang mga kuro-kuro, ang mga pagduda, hinay-hinay mga higala mabulgar ngadto sa SOCMED, sa social media. Mao na nga, thanks aning SOCMED o social media mga kaigsuunan tungod kay naghatag og mas paspas nga mga katinawan mga kaigsuunan sa dagan sa tuang panggobyerno matag karon og unya. Ni klaro yung istorya, no? Atong una manggod, wala pa social media. Makabalo ang mga Pilipino sa mga binuang, mga sindikato, labi na kanang korupsyon sa kwarta, humana ang tanan. Humana. Wala na. It's too late for us to react. Why? Because wala na eh. Mot in academic na ang ato ang reaksyon, ato ang mga desisyon. Mahimong mot in academic kay it becomes too late. Pero with the advent of social media mga kaigsuunan, gaplano pa lang ning mga panuhak, nakabantay na ang mga Pilipino. Tungod kay updated. Kinsa bay mga Pilipino karon nga wa pay cellphone, halos tanang mga Pilipino ultimo mamaligya ay og balot naa may cellphone. Mamaligya ay og balot karon naa may cellphone. Dali gani kayo makakontak sa iyahang didang Dali kayo makakontak sa didang. Bona. Nagaplano pa lang ning mga panuwak naggo, makabalo na mga Pilipino. Moingon na ng mga Pilipino, ayaw na tatich, butiti kang dako. Ayaw na tag-ilara ng imuhang plano nimo. Tungod kay malatag mga higala na ang mga factual issues, no? Nga naglimin aning mga tawhanan ni. Like Speaker Romualdez, nakabaho naman ta. Pausa ta nakabaluan na nga mo na iyang plano, mudagan siya presidente. Nag-attempt siya og charter change. Kahuman, ipa-impeach niya para siya kalaban sa 2028. Karon, iya na pong gipadala sa Tatay Digong kay gatuo siya nga ang mga Pilipino taas kaayong respeto kang Tatay Digong o kung kinsa ning endorse si Tatay Digong, dako ang chance. With more reason nga si Inday Sara mo'y mudagang presidente, wa gyud siya iluna dias Malacañang. Iyang gipadala dito sa dahig may galay, gigastuhag tamang sa ginawa. Gigamit pa niya ang presidente nga wa po'y klaro mga kaigsunan. Karon nagmahay-mahay, mangitag reconciliation. Unsa man itong imuhang mga desisyon day Mr. President? Wala di ito muagi sa imuhang ulo. Wala di ito muagi sa imuhang mental faculty. Sa dihang nagkauyon mo, aning mga Rimulya brothers nga otro po ning mga balingbing dagko,
uban ni gibo ug ni anyo nga inyohang sa pangos Tatay Digong paingon ngadto sa The Hague, the Netherlands. Wala di ay tumuagi di ay sa imuhang huna-huna. Asa di ay mo huna-huna adtong mga panahon. Siyempre mangutana ang mga Pilipino no? Tungod kay public interest man gud ni mga higala. And besides, naa sila'y nakita nga kaayuhan during Duterte administration. No? Karon, kani si Tolpo, ato ning hisgutan. Perte ni mga higala kuaning mga Tolpo. Perte ni mutilap lubot sa Duterte administration kaniadto. Ano na itong mga istorya? Na maglipod-lipod. Perte mutilap lubot. Sa iyang pagtilap sa lubot, gitabangan mga higala nga makalutsar yun na, makatulok alingkurana ng iyang AXIS. No? Gihimo pag DSWD secretary. Kaya perting tilap lubot, labi na nga ang Congressman Pulong. Pero karong itong labay nga eleksyon, unsay gihimo aning mga Tulfo. Tanang Tulfo, bira dito, bira diri sa mga Duterte. Nga daw way nahimo ang mga Duterte nga perting pahimulos nining mga panuhak mga higala during Duterte administration. Kasi tawag ni mo, anak. Karon, ni-aksyon na po mga higala balingbin si Erwin Tulfo. Nagpalubad-lubad na pong istorya mga higala kay nakapakong na. Taod-taod, ato ning balikan. Uman lamang pipila ka mga pahinom doon. Alright, balik tayo higala. Dili sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na mahigala 42 minutos sa nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, pait na yun, no? Ang ito ang nasod Pilipinas mga kaigsunan. Walay mga negosyo na. Nga klaro, wa na'y ma-offer nga trabaho alang sa mga Pilipino. Walang sagad sa mga Pilipino karon ang ang trend, no, is going to abroad. DH or unsay mga trabaho dito mga higala para lang masustain ang ilahang pamilya. Sad to say nga kani mga higalang ingon-ani nga sitwasyon, no? Muadtos gawas mahulog gustoon man nimo o dili. Labi nagminyo ka, mahulog mga kaigsuunan og long distance relationship. Long distance relationship. So, ang tendency, daghang mga kaso actually,
nabungkag may higala ang pamilya tungod aning abroad. No, labi ang babae mga higala maoy mo abroad na. No, duol yung kaayo sa bungkag mga higala kay ang iyang natilawan diri kapait kuyog sa iyang pamilya ilabi na sa iyang bana. Pag abot dito kalami ang iyahang natilawan. So papilion na ron siya asa man ka sa kalami o sa kapait adto gyud na siya permis kalami. Biyaan ang bana diri mga kaigsunan sa Pilipinas. Mao nay kuan. Muna nga ako imposible man pero ako I always suggest mga higala nga pag minyo na gani na anay anak na adiri na ibara na pares kasal o wala dapat dili na gyud na i-allow okay nga mag-abroad kay ang tendensya na mapasagdan ang mga bata. No, that is not the best interest para sa kuha personal nako. That is not the best interest mga higala para sa mga bata. Labi na mga minors nga biyaan nimo kay mga lagad ka ug anak sa uban dito sa Langyaw. No? That is not the best interest mga bay. Bugi na una masulti na ko anang abroad na dili kay ko kumbinsido may galabi nagminyo. Okay lang sa mga dalaga. Mga ulitaw kay basig wa sila makakita diri sa ilahang mga pares tuwa dito mga higala ilang pares nagpaabot sa gawas, okay lang. Pero kanang minyo na naanay mga anak, labi na kanang nanag yung mga anak. Tay kang bata ka. Namang uban mag-abroad pila na katuig diri na minyo wa gyapon ka anak basig baog ang bana. Mangitag dili baog dito sa gawas o bin baka siya mismo ang babae baog mangita og remedyo dito mga higala sa gawas nga makaanak gyud siya. Pwede po na. Pero pag naay bata, minor, ibilin, kay mag-atiman dito mga higalag anak sa Langyaw, dili kay ko mga higala sold out anak. No? Labi na gyud og kanang inyuhang asawa, kanang ingon nilag salumi. Salumi. Muna paborito ni Inday Kubal nga pangalan, Salumi. Ang babaeng maanyag sa mata sa mga lalaki, Salumi. Ang babae nga dili mo balibad og lalaki, Salumi. Pirmi. Salumi. Salumon siya ba? Salumi. Og ingon ana inyong asawa, Salumi ang inyong asawa, dili Marites, dili Marisol, Salumi. Muna pinakadelikado. Delikado pa na ni Marites ug ni Marisol. Di ba? Kay si Marisol, hilig naman to mong solsol. Si Marites, hilig nga magchismis. Pero kani si Salome, nako, og maunay tipo sa inyuhang asawa, magsigilag pasalom og laing laki, patay kang bata ka. Wa na kay dapat paaboton kung imo nang palargahon dito sa abroad. Mao ra gyud akong masulti din. Muna, sa diha pa lang sa istorya nga mo abroad, dapat i-consider gyud na nga naay anak nga minor, dapat dili na i-allow. Naay balao dapat mga timan ka didto nya imuhang anak ibili nimo diri, that is tantamount of abandonment the minor. Di ba? Very crucial ang foundation mga higala sa mga minor de edad. Na dapat naa ang imuhang parents. Tanawa ra ko ng bata nga dili kumpleto ang parents, isa lang ang nagpadako, ang mama lang or ang papa lang. Lahi ra gyud anang kumpleto mga higala ang ginikanan. No? Nya, ibong asawa mo gawas. Magusad to sa gawas, mga timan gyapon bata, ang iyang anak ni abandon dito ni atiman og laing anak mga higala sa Langyaw. Di ba? Ang rason kwarta. Something dapat pud unta tan-aw ni sa gobyerno. Kay siyempre, mura magug ang sitwasyon sa pamilya mga higalaan ni kapit sa patalim. No? Wa na sila ilang option Naputos na din sa utang, way kabayad, wa na malamoy. Padagko na mga anak, kapit na mo eskwela, so kinanglan mo abroad. Pag abot dito sa abroad, naapoy mo tutsar dito nga mga taga-Pilipino community po. Uya ba na, wa bitaw diri ang imong bana bitaw, ato ana, Salumi na ang resulta mga kaigsunan. No? Nahimo ng Salumi. Ang bana diri puting mata, sige paabot. Nagsigig himasima sa iyahang hiniktan. Kay gahuna-una pag ulion pa siyang asawa. Pero ang asawa mga higala, sige nagpangitag bikil naakay lain din sige pangakusap, pero siya ra di ay naa ditoy lain mga higala. Mo magyud na
defense mechanism man na magduda-duda dayon nga naanay lain diri ang iyang bana pero siya ra dito kada day off mag-date sa iyahang uyab kay sige ginatutsaran mga higala anang iyahapon mga barkada dito nga mga Pilipina nga DH pod mga kaigsunan luoy. I mean luoy ang family. Di am luoy bana di man na mga higala kuan pero I mean ang family ba labi na ang mga kabataan. Kaya tumangong balaod supposedly is pro-family. Save those exceptions mga higala nga dili na gyud masalbar. Di gyud sila magkasinabot. Irreconcilable na gyud mga higala ang ilang differences. Mo na ay mga annulment, na ay declaration of nullity. Pero as much as possible, ang balaod nato mga bay pro-family manggod. Di gyud dapat kabulag. Now, allow sa gobyerno mag-abroad kining naapay mga anak minor, wala gyud ta dinha. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue. Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Sige po niyong busalagad, June Bersamin. Alas 7:49 na sa buntag. Good morning din ha. Again kang Ma'am Elsa Kioch. Okay kaayo June mag-explain. Thank you. Joey Moderno Juarez. Good morning. Si Mamo Barcelona, maayong aga po din na. Si Ma'am April Jean Munato. Mayong buntag po. Sa tanan mga taga Arroyo Compound, good morning dia mga taga Barangay Talumo. Napita sa may Taal, Bangkal, mayong aga po. Beth Ranoko Humawan. Good morning. Lanog-lanog yun dia napita sa may Hanginon Morales Compound. Nagapaminaw sa issue sa masa sa Love Radio. Yan. So, si Sir Jaime Balnig sa General Santos City, good morning po. Alright, padayon ta mga higala sa mga isgutan. Now, ang kani mga higala karong statement ni Tolfo, nakadungog na ba mo? Ay mga interview mga higala sa iya about sa impeachment, kung unsay iyahang plano pod aning impeachment nga ni aksyon na siya may gala og balingbing pabor ang mga pamahayag ngadto sa Vice Presidente. Si Tolfo Manggod, murag yapon siya silakson. Nangambisyon siya mga higala nga mag-running mate ni Inday Sara, Vice President po. Nangambisyon ni ron siya. I mean, way lipod-lipod ba? Nangambisyon. Ang ambisyon mga higala, natural raman na. Pero bang ambisyon ka og sobra sa imuhang lawas, murag, panuhuton ta na. Panuhuton ta. Si Ping Lacson ng ambisyon nga magpresidente or mag-vice presidente, depende basta. Nang ambisyon siya na mga posisyon na muna. Ang pinaka-ultimate niyang ambisyon is ma-presidente yun. Muna, tanan nga tanaw niya nga mupabor sa mga Pilipino, nga makursunadaan sa mga Pilipino, adto na siya. Or mag-create mga higala o mga programa, mga pakulo, nga mobilib sa iyang mga Pilipino. O sa din na, katungwa niya pagdawat may galag pork barrel fund. No? Para mobilib ang mga Pilipino nga as a senator, he can still effective, no? Be effective mga higala even without that kanang gitawag na itong countrywide development fund or pork barrel o sa term na to anak mga kaigsunan din sa ato ang Congress. Pero pila ra may ni atsop ato sa iya, di ba? Karon, primero nagpalandong siya kay naay kwarta ang alyansa. Adto siya may gala sa alyansa. After sa election kay nakalutsar na siya, iya na pong gi-criticize ang alyansa. Wala yun, nabardok yun din sa kining Mindanao, region 9, 10, 11, 12 dito sa bar mga kaigsunan, wala makaigpo ang alyansa. No? Karon, pag abot sa impeachment, ingon na po siya,
nga tanaw na to wala gyud na mga ebidensya gyud o dili ta kun kumbinsido sa mga ebidensya i-drop ta na. Ha? Because she's also elected by the people. Isundog ang linyada ba ni Tatay Digong Batong kang Lini Robredo ba nga dili mo sugot si Tatay Digong. Nya daghan man kay ni palakpak ato mga higala nga mga Pilipino. No, laliman ka, sige criticize sa imo, ipa-impeach, sige tutsar ang mga congressman nga naapoy kining gusto paaprubahan nga mga budget nga ato ning impeach, Mr. President. Ingo mas Digong, wag. Elected by the people yan. Guguluhin nyo ang kamada ng gobyerno kung ganun. Di, napalaw ang congressman. Maupod na nga mga linya karon ang ginasundog ni Ping Lacson. Kaya gina-project niya mga higala ang iyahang personality nga capable to become the next President of the Republic of the Philippines. So, kaning mga tawhanan o si Tatay Digong papaistoryahon, kaning si Lacson, di yun ka kumpiyansahan. Dili ka kumpiyansahan mga higala nga may mo presidente, dili. Apan dili ka kumpiyansahan mga higala kay lahi pud ni siyag tumong. Di na mangyud siya, nasunog mangyud siya ato may siya acquitted pa siya. Nasunog mangyud siya atong istorya sa Kuratong Baliling. Itong Kuratong Baliling ba? Sunog kayo si Lacson ato. Bisag na acquit siya mga kaigsuunan, pero dili mawala sa una-una sa mga tao nga kani si Ping Lacson naapod gyud ni pagkasindikato. Diba katong paok chairman pa siya mga kaigsuunan. Naimo siyang PNP chief during Estrada administration. So naana na sa pahak sa mga Pilipino. Muna siya senador na. Pero mudagan siya presidente mga higala. Very unpopular ang iyahang personality because it is already tainted mga kaigsuunan adtong istorya sa Kuratong Baliling. Now, kani si Erwin Tulfo, ambisyoso ni. Mudaga ni mga higala na po pagka Vice President kauban mudagag presidente, ang iyarong style aning mga Tulfo sakay-sakay. Sakay-sakay ba hangtod makaabot dito sa taas. Muna ilang style. Gamiton ang media, atakihon ang kontra, humot diri sa ilahang kunong dapigan, kaning ilahang dapigan pag mutiurok na, yatak-yatakan nila, adto na po, balhin na po tos bikas. Sige kaniya og apakan para musaka siya, para maabot gud nila ang ilang plano nga mapresidente maglingkod din sa Malacañang. Mao po ng mga Tulfo. Na mga iktabang tanawon kung content worthy ba ng imuhang problema, kung nindot na magamit na sa ilang content sa programa, tabangan ka. Daghang kang ipanghatag si mo, magdrama-drama pa. Pero tanaw nila nga, common man kayo na imong istorya nimo, common man kayo na imong reklamo, di nakatagdo na lang sila. Diba? I mean, mauna ang style. Mauna ang iyang style o ilang style ani mga Tulfo haron makaabot dito sa ibabaw. Sigig tikang sa mga ang ikaw, tanaw niya nga mapuslan ka, himuon ka niyag ang haron makaabot siya dito sa ibabaw. Muna nga, lisod po ng mga tawhana. Duda ko, naanay balak mulabi ngadto kang Inday Sara nga iyahang himuon o mahimo siyang running mate. Siya mo mag-vice president sa 2028 ni Inday Sara. Kaniya to, duda lang. Nga mang mulubad-lubad naman siya nga, perti man niyang atake, human siya nakapahimulos. Perti man niyang atake sa mga Duterte. Hasta niya maigsoon. Bintulpo, Muntulpo, perti man nakatake. Nya, kani sila Tulfo, papitik-pitik po mga higala. O nya nga nung karon, lubad-lubad naman lagi. Tungod kay na ay ambisyon ang mga Tulfo, usa sila, either si Rafi or si Erwin Tulfo, nga mudagag vice-presidente ngadto uban kang Inday Sara. Kailangan rason, naman may ratings. Popular man mi mga Tulfo. Pwede na mi mag-vice president. Pag abot, ma-vice president na,
dito na po na mga higala magsirko balintong dabdaban kag unay anak. Because ang mentalidad anang mga tulfo mga bay di gyud na masaligan. Di gyud na masaligan as politician. Siguro ba na masaligan sila as husband? Masaligan sila as broadcaster. Di po gani uban mo salig po gihapon. Sa broadcaster. Pero sa politics, di yun masaligan. Because of their history sa politics. Panahong aruyo. Mga tulpo, perting tilaps lubot. Ngadto kang first gentleman. Sa dihaw si first gentleman, nagkasirko balintong na magala. Gibiyaan. Daghan na kay silag alas kuno nga gipangbuhian against kang first gentleman. Same gyapon kang Pinoy, mao gyapon mga higala. Pag di sila nimo paplastaron, atakihon kag tama nila sa ginawa, tabangan ka nila magsuot. Panahon ni Duterte, wa sila makaigpo, adlock man sila. Nagpaupoy-upoy. Nakapwistog taman sa ginhawa ang mga panuwak. Nakapwisto. Pag panahon na nga medyo nisikat si Tambalos-los mga higala kay mo'y nagunit sa kwarta. Mo'y nang harbat sa kwarta. Dagag kwarta sa Tambalos-los. Gibiyaan na po sa mga tulpo ang mga Duterte. Karon kay nakita na sikat kayo sa mga Pilipino ang mga Duterte. Bisag unsang kwarta ay pangatag, Duterte pa rin. Ang resulta, ang mga tulpo ni aksyon na pod og variable karon mga higala. Una nga di masaligan. Kisa may dapat na itong ibutang na running mate Inday Sara. Di po ta makasultihan na may gala basta ang gusto sa mga Pilipino na ay loyalty o masaligan. Kung ikaw di ka masaligan, disqualified na kadaan kaya di man ka masaligan. Ana ra. Kasimple. Di ba? Ma'am Flory Laurenti Anito. Good morning. Thank you, ma'am. Jaime Balneg din na sa Lagao, General Santos City. Maayong aga. So, mauna nga dapat kitang mga Pilipino, dili ta magpadala-dalaan ng kuan kanang kind of politics mga bay nga popularity lang. Dapat ang atua mga higalang huna-hunaon nga kanang politikong atong ibutang dinha na ay kredibilidad, na ay loyalty. Kaning loyalty importante kay ni. Dili loyalty ngadto sa mo mga party mates. Dili loyalty ngadto sa mga politicians nga pareho nimo. Dili loyalty lang sa mga tao. Apan loyalty sa imuhang mga saad. Dili gani ka makahimo ana imong saad, meaning dili ka loyal sa imong saad. With more reason nga dili ka loyal ngadto sa mga tao. Baga kag naong in short. Di ba? Nagpasalig-salig ka nga mo na imuhang himuon, karon daghan na ka og mga dahilan nga di nimo mahimo. During sa imong campaign, wa man ka mo istorya ana nga mga dahilan. Ang imuhang giistorya kuan man gyud, kaya nimo. Pero tanawa kung sa may nahitabo. Anang imuhang mga saad, 20 kilos, 20 pesos ang kilos bugas. Asa na naron? Maurisyum pa daw. Ambot, kung Maurisyum pa ba ni, makaresyum pa ba ni mga igala ning tag 20 pesos nga kilos bugas. Kaya mo may pasalig. Ighuman sa election, a day after, resume. Pero ambot, sa langaw, pila edad sa ok-ok, nahitabo ba na? Siyempre, ang mga tao, mga igala, magtimaan. Bisag ang mga Pilipino, nagkapasmo-pasmo, makahinumdom paghihapon sa mga saad. Di ba? Makahinumdom paghihapon sa imuhang mga saad. Nganong ila kang gibuto tungod kay nagsaad kang ngamoni mo na, but you are not loyal to your promises. Unsa pa may malauman sa mga tao sa imuha? Unsa pa may malauman sa imuha? Now, going down, kaya ito nasigutan mga igala, mga top personalities ni. Nga, ambak pari na karong panahon na because the boat is sinking. How about ang mga local politicians? Ato ang local level mga kaigsunan. Di,
Pariho ra na. Pariho ra ng ilahang buhaton. Ha? Why siguro ka na si Samura di uro nga ni daog karo pagka-congressman, mubalik na sa Congress, perting tira kang Inday Sara, mauna, withdraw og support kang Inday Sara. Why siguro na? Ug mo variable na po na, mayroon pareho lang tayo, taga Davao Region, magtulungan tayo para sa ikaunlad ng ating Region 11 mo. Ana-ana na. Si Congressman Cagas del Sur, nga perting pirma yun, nindot kayo ang iyang pagkapirma dito sa 150 million mga higala. Amot o kung sa'y alibay ani, dool Inday Sara, basi gamito ng iyang igsuon, kay supporter man ni Inday Sara, basi gamito na puning ang iyahang igsuon mga kaigsuunan, para makalinyada na pud kang Inday Sara. No? Di ay breaking news. Diyot lang. Di ay breaking news mga higala. President Bongbong Marcos calls for his cabinet secretaries to hand their courtesy resignation after his administration tickets performance in 2025 midterm polls. The people have spoken and they speak results, not politics, not excuses. Mo ni ang gipamulong sa Pangulo. The midterm polls are seen as a referendum on how people perceive an admin's performance, with only a dismal 6 out of 11. Actually, 4 lang. Nganong apilon man nimo si Amy o si Camille, nga nagpa-endorse man na kang Vice President Inday Sara. Senatorial bets winning. Marcos wants a performance review. We cannot afford to be complacent. The time for comfort zone is over. Mauni mga higala. Iyahang giparesign karon ang tanan niya nga mga kabinete. Tanan kabinete resign. Kay napilde ang iyahang mga kandidato. Kaysa na may nilusot niyang kandidato. Ping Lacson, Lapid, Soto o si Tulfo. Kay si Camille mga higala o si Amy, endorse man na ni Vice President Inday. Dito na ginas tumoy-tumoy. Kay gwa na ma-endorse siguro sa Vice Presidente, ambot lang kung makasulod ba na mga higala. Resulta, gilangaw ang Thanksgiving. Gilangaw ang Thanksgiving mga kaiso. Ang Thanksgiving ipatawag sa Pangulo, gilangaw. So, paresigno na niya ang tanan niyang mga kabinete. Unsa mga higalay epekto kung mag-resigning mga gabinete. Kung mag-resigning mga kabinete mga higala, tingnan na to, voluntary resignation, wala na trust and confidence mga kaigsuunan. Pag wala na trust and confidence dinha sa administration, what is next? Di ba? The president should step down. Siguro, akong dudaan kaniduda lang. Gihimo karong dahilan sa Pangulo ang ilang kapildihan sa milabay nga eleksyon mga higala to ask courtesy resignation sa iyahang mga kabinete tungod kay nakapakong na ron siya nga daghan sa iyahang kabinete ang kaambako na mang-resign na mga higala. Mao nang iyahang giunhan og mando nga mag-submit og courtesy resignation to sustain his administration. Why? What is the effect mga kaigsunan kung ang imuhang mga gabinete mang-resign? Bisag wa nimo gipangayog courtesy resignation, mang-resign sila, meaning loss of trust and confidence. What is next? You have to step down, Mr. President, because we have no longer trust and confidence in you, in your leadership. Mao na mga higalang implication din na. So how to preserve my administration? Nga dili na masilip nga wala na trust and confidence ang ako ang mga kabinete. Ako silang unhan o pangayog courtesy resignation. Unya ako dayon silang pulihan kay daghan man po din pang naghakab-hakab nga makapwesto, makakwarta pa kay napagoy 3 years, makapangalan pa.
para makadagan mga higala, local or national, pag-abot sa 2028, no? Mao na ang diskarte din na. Kay lahi ang effect mga higala kung ang mga gabinete mismo voluntarily, meaning without this order of asking them to submit their courtesy resignation, kung ikumpara nimo anang voluntary sila nga nag-resign, siguro nakapakong ang presidente nga daghan na siyang mga gabinete mga higala ang muluwat sa katungdanan. Oh? Probably tungod kay naparot, wa makasabot, kusog na kaayo ang pangalan o hungihong ni Inday Sara nga mutik over na des Malacanang. Mudaog yun si Inday Sara sa impeachment, asa sila pamuniton, identified sila, mo nang mangambak, mo nang giunha na lang karon sa presidente o pangayog courtesy resignation, gihimong dahilan ang ilahang kaparutan mga higala sumilabay ng eleksyon. Di ba? Tama ba ko? Mali. O, kanya katua, panaghap naman eh. Analysis lang ni mga higala sa dagan sa mga panghitabo sa pagkakaroon. No? Ano bang, imo silang pangayuan og courtesy resignation just because wala mga higala malampos ang 12-0 sa alyansa? Very weak. Nga rason. Tungod kay nakapakong ang presidente nga daghan sa mga gabinete ang mangambak mang-resign mga higala, and that is tantamount of loss of trust and confidence. And that is one of the ground mga higala diha sa impeachment. So, mintras nga wala pa, unha niya mga higala. Tataon, balik taon man lamang pipila ka mga pahinumdum. Balik na may kala. Tanong yung orasan, doon na 11 minutos sa Kalabay human ang alas 8 sa buntag. Ma'am Flore Lorente Anito. Good morning din na. Thank you so much, ma'am, sa imuhang pag-appreciate, no, sa ato ang pag-dissect aning mga panghitabo o dagan sa mga panghitabo sa pagkakaroon. Now, sa ato ang mga kaigsuunan din na, no, nga mga na-mention na to kaganya, kining mga abroad. Kung mahimo lang, kung naay, labi na mga pamilya din kung naamay laing panginabuyan, ayaw na lang mabungkag, no, ang kaugmaon sa inyong pamilya, labi na ang inyong mga anak, dili masikaso. Pero ang pinakauna magilani dapat naa mga igalagi programa unta atong gobyerno, mga kapanginabuyan. Puro na lang manggod, tupad, AIX, AKAP, purpose. Wala na mga higalay ko, puro na lang hatag. No? Lupig pa nato yung mga badyaw. May pang mga badyaw karon kay gudyaw na sila, kay namaligya na mga higalay sapatos. Kita hinoon nga dili mga badyaw, nagpabadyaw-badyaw na nung taron, sige na lang tag pangayag tabang sa mga tao. Why?
Because ang gobyerno pod mga higala, no, mo'y naghimo. Ma'am Avelina Morales, good morning sa imo diha, ma'am. Dapat ang programa mga kaigsuunan para sa katawhan is malahutayon, konkreto. Konkreto meaning tinuod siya, viable. Malahutayon tungod kay dili lang pansamantala. Dili ba parihaan ang imuhang dida nga pansamantala lang. Dapat murag asawa. Malahutayon. Di ba mga asawa malahutayon? Kung naamoy asawa mga igalang di malahutayon. Ang didang may nguntag pansamantala pero naapoy didang nga malahutayon. Di po dahil na ito may istorya na. Di ba? Engineer Dante din na. Good morning the engineer. Ang iyaha daw, di mo siya ganahan ng malahutayon daw. Ang iyaha daw kanang pansamantala. Bitaw kay pangit man daw ng malahutayon. Unsay nakapangit ana John? Ang nakapangit anang malahutayon daw. Kay musit in si sawa factor. Musit in si sawa factor mga higala. Mapulaan ka. Mapulaan ka. May man daw tong pansamantala kay walay sawa factor. Di gyud mga higala mapulaan. Maayo mong ipanulti ang mga panghitabo karon. Ang nagapanghitabo sa ato ang panggamahanan. Thank you, ma'am. Avelina Morales. Asa ba nidapita inyo, ma'am? Kuan daw, reflect daw sa imuhang lugar para mag-greet po na nato na din ang imuhang mga silingan nimo. Ako lang mong pangayo ag pabor ang ato ang i-reflect lang ato ang lugar para makabawtag asa mo dapit nya mag-greet pod nato ang inyo din ng mga silingan. Ang Love Radio na ay activity karong umaabot nga Domingo. Murag di ata sa may SIR no. Ilang ugma ato ning klarohon dugang update ani. Asa naman to si Inday Kubal aka Salome asa man si Inday Kubal ron sa ba ni Inday Kubal, Salome, Inday Kubal, aka Salome. Mugida na ya og wa pa daw siya bunyagig Inday Kubal. Salome daw ang iyahang gusto. Salome. Nindot na. Nindot na nga pangalan ng Salome. Alright, doon na pagkalay 16 minutos na kalabay human ang alas 8 sa buntag. Murag gasugod na ba DJ Sweetheart ang dula sa Indiana og New York Knicks no karon man lang game 1 best of 7 series mga kaigsunan Eastern Conference Finals ani daghan na kay panghaga diri sa cellphone no grabe kasugarol og lawas guni mga Pilipino atong una sa finals lang karon diya pa lang may gala sa first round sa playoff, grabe nang sugal sa mga Pilipino. Sugarol gani mga Pilipino. Namana tabaya ni sa kuan mga Espanyol. Yung pagkasugarol na to. Wa man ta kabalo ani ato unang sugal. Ato ang nahibaw-an kaniadto, panggukod lang mga baboy ihas o kanang mga kuan usa. Panakop og kagang din na sa kining dagat mo man nabawaan na to pero pag-abot sa mga Espanyol mga igala daghan na kahit mga nakatunang mga kuan pati na mga magic sa ilaha man na nakatuna na to pati ang Catholicism sa ilaha na to nakatunan no pati ng mga salida mga igala mga makahadlok ayo sila may pasiug na mga horror itong mga kuan mga Latin nga mga librita ng mga yam sila mo na di ba wa man ay mga librita mga natibo kaniadto mga eyepiece mga igala dali mga original gyud nga mga Pinoy wa man ay librita nagbitbit ana mga Latin mga igala itabit pactum dominum Christum salvami di ba sa mga Espanyol na
Oo. Mga Espanyol may nagdala anak dali mga kaigsuunan sa tuwa. Anyway, total balik ta. Kaya tuwa ni padayunin ng istorya may tungod. Sa dagas politika sa tuangan nasod, man lamang pipila ka mga pahinumdum. sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Panay tayo kala din sa ito panagkuyong sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. 22 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Again, good morning din na kang Ma'am Avelina Morales. Kay Ma'am Flore Laurente Anita. Good morning sa inyo. Thank you so much sa pagsalig din sa 90.7 Love Radio sa programang Issue sa Masa. Alright. Si Senadora Risa Hontiveros ko ng mga bay. Nagsulting wala niya wagtang ang posibilidad nga mudagan daw siya sa pagkapangulo sa 2028 kontra ni Inday Sara. Sagad siya kay mobuto mga higala ni. Ito lang yun sigurong taga-bukid. Itong nagsigi maigalag patrolya sa bukid. No? Nanggawas man Godron ang istorya
Sa 2028 mga higala, dahil istoryas tandem, no? Ang 2028 presidential elections, kani chismis pa man actually, kay wala pa may, basta wala pa gani confirmation gikan sa mga concerned person, chismis ang tratamento nato din ha. Di ba? Kay hearsay man, ingon siya, nag-ingon nga siya, ano ba, ingon siya. Pero kung siya nag-ingon, dili na chismis. Pero kung ingon siya, chismis. No? Sara Duterte Bongo tandem. Sara Duterte Isko Moreno tandem. Yan. Asa kahay nindot din ha. Okay man po ning Sara Bongo. Kasiguro dito nga true-blooded ni. Pero, usa sa mga konsiderasyon din ha, is ang Luzon. Para makuha po nato ang boto sa Luzon, muna nga mo-envision ta mga higala o mga katandim ni Inday nga taga Luzon. Di apay laing tandem nga ni gawas. Tandem sa mga dilawan. Lene Robredo Bam Aquino. Ambot lang ni si Bam Aquino kay burag katamblingo na po ni ngadto kang Inday Sara. Ha? Friend baya ni siya sa usa ka hugpong kaniadto si Bam Aquino. As in friend gud sila. Classmate gud sila. Ha? Friend gud sila. Mismo ang iyang classmate nga taga-hugpong nag-istorya sa kuana nga friend gud sila ni Bam Aquino. Nagpadala pa gani siya mga suporta nga mga t-shirts ug unsa pa to. Romualdez Tulfo. Mutandem si Tulfo mo ni ang unang plano. Kay ang Tulfo nangita katandem nga gastuhan siya, di siya mo gasto. Kanang daghang kwarta. Si Romualdez may daghang kwarta mga higala. So, Romualdez Tulfo. Ano si Kwan ba? Katong Rapi Tulfo. Di apay laing tandem. Amot lang mahalin ba ni sa market mga higala ning tandeman? Ontiveros Dilima. Sao pa pag tandem ni Dilima kung ipabalik siya ron sa Supreme Court sa prisuhan kay gi-reverse mga higala ang desisyon, no? I mean sa CA. I-reverse mga kaigsuunan kay dili mao ang sistema sa pag-recant sa mga witness against sa iya. Kay nag-recant mangutong mga witness against sa iya, mong na-dismiss ang iyang kaso. Pero dili mao ang procedure mga higala. Mao nga gi-reinstate ang iyahang kaso sa Court of Appeals. Sa ono pagtandem ani. So at least nga to ang mga naminaw karon doon na mo yung mga idea, no? Sayo pa kayo, at least nagka-idea na mo. Sara Bongo, Sara Isko, Lene Aquino, Bam Aquino, Romualdez Tulfo, Hontiveros Dilima. Kaning Romualdez Tulfo, dako nis posibilidad. Kaning Lene Aquino, ambot lag wa ba maluthi mga higala pa si Lene Aquino, si Lene Robredo, mudagan pagyapon siya o presidente, ha? Wa man gay siya makadaog ni agi ni dagag vice presidente daog siya pero dagag presidente wa gay mo daog karon magpa usab na pud siya glatigos mga Pilipino. Kaning Ontiveros wala man gyud very unpopular may gala labi na kyan tandem si Dilima na samot wa. Mura na pud kaana gadumog ni Trillanes ang trabaho ana. So ang dako diri nga posibilidad kaning Romualdez Sara gyud. Tulfo kay kuno lagi number 1 siya kaniadto mga higala, ambot lang og eleksyonon karon mo number 1 pa baka ni. Ginakapalo naman ang mga Pilipino unsay kinaiya ni mga Tulfo, Sherko balintong man ning mga tawhanan wa man ni mga baruganan mga higala. So ang dakong chance diri either Sara Bongo or Sara Isko kontra Romualdez Tulfo. So mao gyud na muhirit para batong isa ka congressman sa one rider party list nga si to pangatok tong abogado gyud gikasab-an gani ni Tatay Digong dito squad ko.
katong Tambukon, si katong One Rider Party List ba? Kaya nangambisyon po ito, gabag Vice President ko no, ni Romualdez. Sila. Oh. Sabay popularity no, feeling nimo popular na ka, kaya naka-istorya ka diya sa Quadcom, sus, ginoo ko. Walog ka. Walog ka. Expression na to, mga kaigsunan. Now, dirita aning inon ni Senador Panfilo Lacson nga undango na ang tupad, AIX ug AKAP. Kaya wala kuno ni mga kaigsuunay klaro nga paingnan. Walay klaro nga sistema og lonlon pamulitika. Dili daw pareha sa 4-piece nga naa gyud ay sistema, dili daw makurap og tinuod gyud daw mga kaigsunan. Pareha ra man sa kung tan-aw. 4-piece, AKAP, AIX, tupad, pareho raman ni. Puro man ni mga higala pamulitika. Pamulitika mangyapon ni. The same ang effect. Gitudluan na to pagkatapulan ang mga Pilipino. Maura ni, nabawan. Instead nga magmugna og malahutayon mga higala nga mga proyekto para di na ta sigig hatag og assistance. Tudloag negosyo, entrepreneurship, tagaag kapital para one time, di na sigig balik-balik, di na ganghaan sa gobyerno, pero nagimuan yung balaod aning 4-piece. Ang mga ATM, tuan na mga igala sa mga loan shark, kay giprinda na, kay gikapital og tungit. Gikapital og tungit. So, unsa imo ang gitudlo sa mga Pilipino? Na istorya ni Lacson. Di siya gusto aning mga tupad, AIX ug AKAP kay di man niya magunitan. Mudawat man ang mga tao, pero di niya magunitan nga sureball nga moboto sa iya. Di man niya masilip. Kani 4-piece ang gusto kay makita niya asa ni dapitan be. Gitagaan man ni 4-piece nga nung wa man ni moboto sa tuwa. Kay mamonitor sa mga politisan. Mao na diha ang ato ang nakitaan. Maunay nakabahog tik-tik mga higala. Pero kung imong tan-awon pareho ra man na. Galing diri mga higala aning tulo, tupad, AIX ug AKAP, dili nimo magawngan ang mga tao. Di nimo ma-monitor kung niboto ba gyud sila sa imuha o dili. Unlike aning kuan 4-piece nga masilip gyud nimo. Di ba? Kay kaning tupad, AIX ug AKAP, to whom it may concern naman Basta magpamudmud lang mga higala og mga kwarta, hinabang. Walay kana bang political responsibility. Nga kani ato jud ning botohon kaning kwan, pamulitika ba? Pero sa 4-piece, nakalista man guna. So naa mga higala sila'y hold, na sila control mo nang gusto si Lacson ana. Pero parihara man gyapon na. Kaso lang sa 4-piece, dali ra kayo nimo ma-politicize. Di takatagaan, pangitaan, takag violation, tanggalon ka diya sa listahan, kay maon ni mauna. Pero ang bottom line, gitanggal ka sa roster sa mga recipient anang 4-piece, kay dili ka ila. Mara gyapon ng istorya ha. Pamulitik ka ra gyapon na why kalainan? No? Ang iro nga nagsuot mga higala gisuotan og color pula ug ang iro nga gisuotan og color itom pareha ra gyapon na iro gyapon. Mupaghok gyapon. Maura ba na? Pero nga nung gusto man si Lacson anang 4-piece, kay makontrol, masilip. Kaning kuan AKAP, wala. Dili nimo ma-identify kung kinsa ang imuhang angayang hatagan kay maoy imuhang mga tao. Mao na gusto siya 4-piece. So, alam na karon pa lang daan si Panfilo Lacson nagaplano na mga higala.
Kaysa yatan magjambol si Tambaloslos o si Inday Sara sa 2028, muapil po siya mga bay. Magkatsamba day, may mo day siyang presidente, di? Kuratong baliling ang labas Pilipinas. Ha? Muna, si Digong, dugay ng kaistorya itong pagdagandagan. Okay daw si Lacson, pero di gyud kakumpiyansahan. May pagkamaldito gyud siya nga pinulis ang style mga bay. Delikado ang mga Pilipino. Muna ang kwan. Kabalo si Lacson ana mga dula Unya sa iyaha may galang nakita nato nga attitude nga may pagkasindikato siya munay delikado. Okay lang tag maayo ka mo dula, kabalo ka sa mga dula og ang imuhang attitude pareho kang Tatay Digong. Nga kabalo pod mo balansi mga higala. Pero sa iyahang history manggod, sud kayo. Mayon ta siya kay naay political will. Naay political will. Ang problema mga kaigsunan, very unpopular siya kay naa siya history sa kuratong lagi. Nasa history sa kuratong nga di na gyud mawala sa panumduman sa mga Pilipino. Nakatong kuratong trabaho to mga higala nga sinindikato sa mga pulis nga apil siya mo gitudlong leader mga higala galing lang acquitted. Inumdumi nga kung acquitted ta wala nagpasabot nga inosente ta. Kulang lang ang mga ebidensya. Probably you are guilty. You really committed a crime. Pero kulang lang ang mga ebidensya. Maong dili ka makumbik. Dili tungod kay acquitted ka, inosente ka. Duha na ang acquittal. Either inosente ka or kulang ang ebidensya. But usually, kulang ang ebidensya. Muna ang na-acquit, na-dismiss ang imong. Kaya kung ibutang na sa huwis mga higala nga inosente ka, makabayad pang gobyerno sa imo, amo na ibutang yun na dito sa korte, sa huwis. The prosecution failed to prove beyond reasonable doubt. Naay mga ebidensya, pero kulang. Doubtful ang korte. Muna nga, i-dismiss ang imong kaso. But it doesn't mean again nga inosente ka. Dili tanang na absuelto mga higala inosente. Probably, they are criminals. Kulang lang ang ebidensya. Muna din na. Kulang lang ang ebidensya. Pero, posible nga nakakomiter yun na siya o krimen. Di ba? Muna ang estado ni Senador Panfilo Lacson. Kani si Tolpo, pero yatak-yatak para maabot dito sa ibabaw. Sa kursa nila himuon mga higala. Gibuguan na lang yun siya sa mga Pilipino nga gatuo siyang kaya niya paikot-ikuton sa iyahang simod o sa iyahang kamot. Gibuguan na lang yun yung mga Tolpo sa mga Pilipino ba? Nga gatuo siya, kaya na ito na paikot-ikuton sa itong kamot o sa ito ang simod na sila. Ang presidente kita madugay, ma-take over tayo ng Malacanang madugay. Nako, gibuguan na lang yun mo sa mga Pilipino. Alright, doon na mga galay, 36 minutos na nakalabay, human ang alas 8 sa buntag. Kuan ko, DJ Sweetheart, basig na apay mga greetings din no? Send ko. Kaya para mabasa po na to. Ito ang mga listeners na to kay basta magkasugod ba ko og yaw-yaw, mura og dari-diretso na. Now, dirita aning bag-o karon oy. Minawa niya kay daghan na daw kayo mga addict, mga users, mga pushers nga mga Pilipino during Bongbong Marcos administration. Nanaghan gyud daw. Kay ang ilahang idol mga higala si PBBM nga dili magpa-hair follicle drug test. Idol nila. Wa maganadakpa na, wa maganin na pugsa na, wa maganin. Kung ana to presidente na kita pa ba? Munang nanaghan kuno mga higala ang mga adik.
Good morning dia kang Ma'am Leonie Kakas sa barangay 37-D. Oh. Always nagapaminaw. Dinhi sa ato ang programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Thank you so much, ma'am. No? Now, di mga higalay bag-o karong desisyon sa Korte Suprema. Mina mo mga adik. Ganahan kay mo ani. Pero dapat empleyado ka sa gobyerno. Ang empleyado sa gobyerno, mga kaigsunan, matod pa sa Korte Suprema, nga naproibahan nga nagagamitan og illegal nga droga, dapat kuno iparihab. Dili daw dayon i-dismiss sa trabaho, di daw dayon prisohon, dapat iparihab daw. Namang untay duha ka theory sa criminal law, kading gitawag og classical and positivist theory. And probably, ang Supreme Court ani mga higalang bahina nag-adhere sa gitawag natog positivist theory. Nga ang usa ka akusado, usa lamang siya ka biktima. Mo na positivist theory. Biktima siya na kinahanglan tabangan sa gobyerno, pinaagi sa rehabilitation because ang kinabuhi kuno mga higala i-value na to. Mo na. Ang diri mga kaigsunan sa classical stricto. It tooth for a tooth and an eye for an eye. If you violated, you have to be penalized. Taon-taon. Ato ning padayonon mga bay. Importante kayo ni. Kay posibleng mahimo ning turning point. Aning mga adik, mga kaigsuunan. Okay? May posisyon sa drugs. Punishable na. Nganong kani? Nagamit. Dili man silutan. I-rehab man daw mga bay. Taon-taon. Uman lamang ang pipila ka baga pahinom daw. Alright, balik na magkala din sa itong panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Doon na 42 minutos sa nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Now, sa tuang mga kaigsuunan din paminaw. Karon taon ato ang hisgutan ang may tungod aning bag-o karong desisyon sa Supreme Court. Nakabaw naman tanga ang desisyon sa Supreme Court mga higala na ay mamahimo siyang balaod, no? Na siya'y epekto, isip balaod. Mura po siya may galagi panday nga balaod tungod kay kini ang interpretasyon sa ato ang mga higalang balaod. Naamanggoy
gitawag na to og bag-o nga desisyon nga nagsulti ang Supreme Court karon, no? Nga dili pwede diretsoon isama rin nimo og tanggal ang empleyado sa gobyerno nga napamatud ang adik nagagamit og drugs. Dili po di mo siya pwede nga ipapriso na yun using empleyado sa gobyerno. Wala ma-mention mga higala kung kining naisgutang ruling applicable ba po ni sa dili empleyado sa gobyerno. I am referring sa kaso ni Muntinlupa City Engineers Chief Carlito Saluman. Nga kaduha mga higala nagpositibo sa shabu. Kaya ang rason sa Supreme Court, no? Ang kini mga higala kunong pagka-user, dili daw ni crime, sickness daw ni. Muna ko na-mention kaganiha, natay duha ka theory sa criminal law. Ang positivist theory o ang classical theory. Kaning positivist theory, mao ni mahigala ang nag-ingon nga the life of the person is valuable and if he committed a crime, it must be considered as sickness, not a crime. And dapat i-rehab siya kay mintras buhi pa naapay tsansa nga magbago. That's on the positivist theory. But if we will talk about the other theory, which is known as classical theory, ang ingon mahigala sa balahod, a tooth for a tooth and an eye for an eye. Very strict. Kung na-violate nimo ang mga prohibited acts sa usa ka balaod, you have to suffer the penalty. So kani mga higala nga kaso karon, na-mention na to, more on the positivist o positivist theory ni siya. Pero daghag mga question ta dinhi. Kay sa ako na na-mention kaganiha, mere possession of prohibited drugs like shabu or prohibited items like marijuana, mga higala, is already a crime. Krimen na siya. Now, na mga amendment nga gihimo ubos ato ang special law, Republic Act 9165. Particularmente kanang Section 5 o Section 11, mga higala. Ha? Unsa ba ng Section 5? Ang Section 5, selling. Ang Section 11, mo na ang using. No? Using mga kaigsunan. Paggamit. So, paggamit o pagbaliya. Mas muga itong Section 5, kay pagbaligya to siya. Mura-mura na po to siya, naggalam ka o drug din. Pare-pareha na siya, mahigala, o penalty. Pero, dili ba ni, kita ngutana lang, no? Dili ba ni siya mga higala unfair sa dili mga empleyado sa gobyerno? Unsa ba ni contractual? Unsa ba ni empleyado? Nabay definition contractual, regular, job order. Unsa ba? Basta kung sa gobyerno nag-employ, na-employ sa gobyerno, nagtrabaho sa gobyerno. Dili ba ni siya unfair ngadto sa dili mga empleyado sa gobyerno? Dili ba ni siya mga higala class legislation? Di ba siya class legislation eh? Dili ba ni siya mga kaigsunan o class interpretation sa part sa kini nga Supreme Court? How about katong dili mga empleyado sa gobyerno? Pwede na to diretso ora tong priso kung makumbikto. Pero tungod kay empleyado ka sa gobyerno, is it a sort of immunity nga dili ka pwede prisohon kinahanglan moagi sa kaog rehab? Di ba? Dapat the same. Kung iuna na atong tratamento sa mga empleyado sa gobyerno, with more reason sa dili mga empleyado sa gobyerno, because sa mga empleyado sa gobyerno, mga higala, should first to follow the law. Di ba? Mami na ang tinor sa Supreme Court. Supreme Court naman gyapoy nag-istorya na. The public officials and employees should first to follow the law. Unya karon dili mo follow sa law, atong irehab. Ang dili empleyado sa gobyerno, dili mo follow sa law, atong silutan. No? So, asa ron din na mga higala ang fairness. So muna nakapangutan na ta, is it
class legislation. Payong ka class legislation mga higala na ay gitawag nato og kana bang discrimination. No? Discrimination. Taon-taon, ato ning isguta may gala, unsa ning class legislation o unsa ning discrimination, no? As far as the implication or implementation of our law is concerned. Malamang ang pipila ka mga pahinomdom. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7. Balik na ba bay? Dili sa tuwag panagkuyog sa programa ng Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Alas 8:50 na. Ato tibukas ang oras may nabilin sa tuwag panagkuyog. Karong adlaw ko sa Blue Adlaw nga Webes. Pizza 22 ni bulan sa Mayo 2025. Now, nag-mention ta kaganiha, no? May tungod aning gitawag nato og desisyon sa Korte Suprema. Nga mamahimo na pud ni siya mga igalang balaod. Now, ako ang naisgutan ang about aning buraba og unfair because if you are a government employee found positive using illegal drugs, di ka pwede diretso og tanggal. I-rehab sa ka. Di ka pwede diretso presohon. Tagaan sa kag chance. Og dapat ang imulang gikinahanglan cooperative ka kung unsay ipahimo sa gobyerno sa imuha. No? Mauna mga kaigsunan ang giingon sa Supreme Court. Pero ang mga non-government employees nangutana dili ba ni unfair ngadto sa mga adik nga dili empleyado sa gobyerno nga diretson lag priso, kuyugan sa PAO, plead guilty dayon for lesser offense para maka provision mga higala. Oh? Di ba ni siya unfair? Asa nato ibutang karon kadtong giingon sa Supreme Court kaniadto mga higala sa ilahang desisyon nga the government officials and employees should first to follow the law. Asa mandato ra man na John. Wala may labot ang penalty nga issue din ha. The government officials and employees shall first to follow the law, but the civilian must be first to meet the penalties. Murag ingon na siguro. Ulahi ang government employee nga mapinalize unless na lang kung di gyud sila musugot anang mo-cooperate sila nga magparehab sa mga rehabilitation center. Now, dili ba ni siya class legislation? Nga nagpabor lang kung empleyado ka sa gobyerno pero
dili muhatag og tsansa ngadto sa mga dili empleyado sa gobyerno. Dili ba ni siya mga higala discrimination? Di ba? Kano sa mata makasulti mga bay nga naay discrimination between the two. Dapat na duha ka party. Naa mga higalay comparison. No? Third, moingon ta nga naay requirements naay discrimination mga higala. If they belong to the same class. No, dapat they belong to the same class. Ang problema anig moingon na pod ning Supreme Court mga kaigsunan nga wala nay discrimination. That is only valid classification. Kuya ko ng Supreme Court. No discrimination between the employees and non-employees of the government who were tested positive in methamphetamine hydrochloride. Because government employee is different from civilians. O siya nakadiferensya sa ila as far as illegal drugs is concerned. Pariho raman sila manuyupay. Pariho raman na, mugamit og toter o mugamit og foil. O siya nakadiferensya kung empleyado ka sa gobyerno. Pariho raman na, madaot ang ilahang utok. Pariho raman nag-effect, mahimo sila mga higalang less human. Tungod kay na-influensyahan sa droga. What is valid classification? To avoid anang istorya mga higalang discrimination. Diba? Mo man ay palusot per migod. Walay discrimination, oy. Valid classification because kaning gitagaag pabor, mga government employees ni sila. We have to acknowledge the years of their service, while in the government, kaning civilian, wa man nigi-service sa publiko. Wala ni. Dili ni tagaan ana nga chance nga marehab. Unya ra ka magparehab kung mapriso na ka or dito na lang ka magrehab sa mong kaugalingon sa sul sa prisuhan. Samot kabuang na dito labi na mga prisuhan karon daghan kaayo pud mga igalang drugs. Pang-itsa lang das pader, ipalusot mga igala ang mga mga prisuhan. So mauna ang pangutana karon sa publiko. Kaya kaning Muntinlupa City Engineer si Carlito Salamon mga kaigsunan, kaduhani na testingan na positive sa Cebu. Pero ang desisyon may gala sa Court of General Jurisdiction sa RTC o sa CA mga bay, Appellate Court, di-reverse sa Supreme Court. Nag-take cognizance ang Supreme Court sa positivist theory. So kung applicable ni mga kaigsuunan aning mga sa empleyado sa gobyerno, it must also be applied ngadto sa mga non-government employees para makita na to nga wala mga higalay gipihig ang ato ang balaod, walay discrimination ug ang atong balaod is a class legislation or a classless legislation, not a class legislation mga kaigsuunan. Why gipihig? Why pabor-pabor? Pero kung iunani ang tratamento mga bay, di malikayan nga magduda ang mga tawa. Magpakuan na lang ta. Magpa-certify ta nga empleyado tas gobyerno, contractual ta, job order ta, para maka-avail ta ng desisyon sa Korte Suprema nga kuanta ka ng dili ta musud sa prisuhan nga nadakpan ta nagpositive sa drugs. Although, lahi manggod pod. Kay kung nadakpan ka sa random drug testing, that is involuntary. Dili man na voluntary. Kung nadakpan ka kay you personally submit yourself for a drug testing, that is voluntary. So di na sa voluntary mga igala because you submit yourself ngadto sa authorities para sa drug testing din nagpositive ka, pero pasulti na to nga naadyo kay plano nga magparehab kay nakabaw man ka nga adik ka, nakabaw man ka nga nagamit ka, but despite of that, nagpa-testing ka gyapon. So, pwede ka marehab. Pero kung random drug testing ang gimo, gisurprise mo din, gipangkuaan mo gihi, pariha diya sa bungan sa Matina tunguna, tanan din ang mga empleyado sa bungan, random drug test, daghang nagpositive, bot pasabot, that is not voluntary. That is involuntary. And therefore, you should be charged.
Di ba? Dili ka dapat buhian lang kanya, iparehab-rehab ka lang. Dapat i-charge ka. Oh, parehara po na siya sa nadakpan ka. Di ba? Wala may voluntariness on the part mga higala sa accused. So, dapat ma-charge ka, mapailan ka kaso because ang mere possession ganiya sa drugs, punishable mga higala, 6 years to 4 years or a fine of not less than 10,000, not more than 50,000. And that is already amended sa Republic Act Special Law mga kaigsunan, Republic Act 9165. Montong gipang define na dito kung sa imo ang role, user ka lang ba, pusher ka ba, atiman ka ba na mga drug den, na ay mga kuan na ito specific na kaayo. Pero kung user ka, meaning possessor ka. Di ba? Although 4 years, makuan mangyapo na, probation mangyapo na, unless kung recidivist ka na. Para kung pasabot din ang issue lang din is there a difference between a government employee or a non-government employee? Di ba? Mas bugat pa gani kung empleyado ka sa gobyerno. Why? Because, ingon ng Supreme Court, the government employees, officials must first to follow the law. The law is prohibition of illegal drugs. You have to follow. Wa ka mo follow. And you should be penalized. Di ba? Pero ambot, wa tamasayod mga higala o hangtod kanus aning naisgutang Supreme Court decision. Mao lang na din ang ato ang pangutan. Pero wa naman tayo oras. Lami paunta kayo mga higala i-diskute. Aning uban pang mga isgutanan, pero kabsa na gyud ta mga higala. Una ta magbulag-bulag ang ato ang pulong pamalandong alang karong adlaw mga bay. Hikawi ayaw ang imong kaugalingon sa mga kahigayunan tungod kay dinhi imong makita og madiskubrian ang kaanyag sa kinabuhi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ako yung alagad bata-bata, June Bersamin. Din is 90.7 Love Radio sa programang Issue sa Masa. Ang tulog ba pohon, salamat. Samang takna, ayaw kalimot, samang istasyon. Mayong buntag and keep safe always, mga bay. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa Masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.